Ang pagkagumon sa illegal nga drugas o sa kasakit nga gikinahanglan og intervention. Apan dili mo lampos ang maong intervention kun mismo ang adik dili mo angkon nga siya nagumon sa illegal nga drugas. Apan dili pa uwahi ang pagkabot sa maong pangandoy nga magbag-o kung tumanon ang panultihong Say No to Drugs. Atong sayran sa RTV Presents ni Chona Carion. Sa edad nga 13 anyos nagsugod na og hit-hit og marijuana si Ryan Villarreal, 23 anyos. Hangtod nga misuyop na gyud og shabu ug naadik sa maong matang sa drogas. Naimpluwensyahan siya sa mga barkada ug matud pa dali ra kaayong mapalit ang drogas sa palibot. Kanang prinda, kanang init kay ulo, mangasi, kana ba kay kaugalingon lang nako ang ginahuna gani. So selfish na kay ko ato nga time. So, akong pamilya, wala na ko ipakitanan. Basta lang makagamit ko. So, niabot ang time nga, wala na good ko dreams, pangandoy. So, okay na ko nga, magbisyo na lang good. Permi. Pero, anto na, nakadugay kay, nakagrabe good. Until niabot ang time nga, kanang na-hospital ko. Kay, hapit ko na overdose. So, hapit ko mamatay. So, after ato kay nirelapse gyapon. Apan bisan sa pagkagumo ni Ryan sa ginadiling drogas, miabot gyud ang oras nga kinahanglan na siyang muundang sa paggamit niini. Pinaagi sa pagsumiter sa iyang kaugalingon sa drug facility. Gani usa siya sa nagunang mga pasyente nga mipahimo sa Talisay City Aftercare Program. Iyang giangkon nga aduna gyud mga higayon nga mangita ang iyang ginhawa og shabu. Apan iya nalang lingawon ang iyang kaugalingon sa ubang mga paagi o pakig-istorya sa iyang mga higala ug sakop sa pamilya. Naka-decide gyud akong parents nga ipa-seek jud og treatment kay dili na gyud madaba masin mamatay ko or mapriso or in case kanang mas grabe kay mabuang na or unsa. So mo to nga ni-submit ko og kanang treatment. So kay naka-realize ko kailangan nagugtabang. So after sa akong treatment inpatient, nag-outpatient dayon ko sa Talisay City. So kanang dito ko natabangan gyud kay feel na ko I'm at home. Hunyo 2016 iyang gisugdan ang paghatag og katumanan sa iyang mga pangandoy. Diin miskwela siya og balik ug mikuha sa kursong Bachelor of Science in Nursing sa usa ka dakong universidad dinhi sa Sugbo. Og consistent honor student si Ryan. Migraduar siya with flying colors ni adto lang April 14, 2019. I want more in the good life. So mo to nga nananghid ko sa mga kauban nilang dokbaw nga muskwela lang ko kay murag nabalik na gani ako mga pangandoy sa kinabuhi. Nabalik na ang akong gusto nga mo grow muskwela. So mo to nga nagnngay kog suggestion nila if okay na ba nga muskwela ko. So at first wala gid kayo sila musugot kay nadlok sila ba nga basi mo relapse ko mo na ni gisuwayan lang namo. So mo to okay man. While nag-school ako, nagsige gapon kog meeting nila. Dili gani gyapon ko katuo karon nga naabot ko ani ba kay katong before gi-accept na ganin ako nga mao na gyud akong destiny nga mamatay pakamatyan gyud ako ang pag-addict. Pero dili di ay ba. Salamat gyud ko sa Ginoo nga naabot ko ani nga point. Sa pagkakaron, nag-review na si Ryan alang sa board exams ug gusto usab siya nga mahimong doktor. Giangko ni Ryan nga dili sayon ang paglingkawas sa pagka-adik. Apan kung imong dawaton nga adik ka o gustong magbag-o, dili kini imposible. Si Ryan limpyo na sa ginadiling droga sud sa 4 ka tuig ug 4 ka buwan. Gani, gusto siya nga mutabang sa ubang mga drug addict nga magbag-o, pinaagi sa pagpasabot kanila nga naagyoy higayon sa pagbag-o sa ilang kinabuhi. I want to kanang help gani nga i-decrease ang stigma sa addiction. Kay kanay mangong stigma murag mo create magud og barrier sa usa ka addict and sa treatment. So instead of helping drug addicts tungod sa stigma, mura na noon tag ay na sila wala na sila pag-asa. So I want to be their voice nga kanang I want to kanang convey nga message ba nga there's really hope in addiction. There's more to life than addiction. Kay gikan ko dito makaingon ko nga grabe good ka pait wala gud as in kanang giingon nila nga ngit-ngit pa sa alikitran tinuod gud na. Uban ni Marlon Melgaso, ako si Chona Carion ug kini ang akong short dokyo.